Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, episode of my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, hello po sa inyo. May gabi labi na gyud sa karon lang nakakita ni God bless po sa inyo. May gabi sir. Sir. Asa mo nakabulos ko ah? Sa Digos Bartir. Tapos Nakita na mo sa post ba? Oo. Na do'y manghilot dire. Siya minakuan. Ay ikaw nakakita ma'am? Oh, Eric. Maayo. Sige, naunsa gani ka? Kami nakadasmag ning murag iro. Siguro kilo. Gusto mo na. Murag iro kay di man to iro. Gusto mo to? Lain ba lain. Asa mo dapit naka-dasbag? Diya dulan ng Mediatrix ng dulan ng baliti nga dako. Kano sa lang? Tugay na ni bulan ni kapit. Unsang oras? Padung alas 9. Medyo Ting-agi daw na diya. Mao ba? Istorya nila. Kanang snobe, medyo di na po kidaghan. Mingo-mingo na biya. Snobe, di na kaya nakuhan. Unya, ang naibulong yung gagay, ang nakakita, ang bayot ra. Naibayot ilabang ba niya, mahapit sila nagdungan si Iro, nauna daw ang Iro. Mo ba? Unya, ang atbang, wala ka bantay na Iro, wag ni Syagit. Nawala mi sa mong panimuot. Wa po ka-break, o unsa ba? Wala gid eh. Ang ito kusog-kusog kay nagdali man gud mi kay naninda mi atog barbecue ba niya. Nasa night o delivery? Dili dito ra dapit sa playa, lain nag-order na mo kaila diri sa man. Dapit sa UM. Gadali mi kay ang tindira na mo nabilin. Kusog-kusog gid na akong dagan. Pag ko nabantay na ko nga nanay sa kong tungod ana na gid. Nakita no, iro. Kita gid ako dako Itom, puti. puti. Lapas akong ligid. Wagod. Dako kayo. Ikaw rin pinakakita. Yung katumbayot. Ang gutong bayot. Tumba mo. Ay, tumbay. Nakaligot. Dako gini. Diri tuhod gamay. Nagpa-hospital gid mi. Pero wala man-met. Wala ra. Mura kita dressingan. Pag-dressing din sa kita niya. X3, wala may kan, wala. Wala ko. Pero kini gid akong gigon kay grabe kada gabi na ako kuno ni. Labi na. Kanang matulog ko niya anak-anak ko bata. Kung isa ka nimo. Dili ka saka. Sige daw, asa kutob lang ang saka. Ano, di madi kay tanggapin lagi oh. Ana niya man, sakit. Ang sakit niya dali dapita. Paminaw Direk. naman nasa iyahang murag. Sa iyang Murag join niya. Ana. Kay maana po ni siya, maana dili pwede maana kay Sakit. sakit kay diri. Kapila naman na nahilot. Di ka sa mga pagka-disgrasya. Tulog. Di ka tulo ko. Ikaw upat ka. Ikaw pat. Hmm. Direra, digos. Sige. Wala mahubat. Wala. Wala. Sige. Medyo mo alibyo lang siya pero pagdantag mga ugma balik man. Karon gid balik gid siya. Sakit lang. Sakit. Dili ngol-ngol. Ngulngol. Ngol-ngol pa yun. Dili mapita na likod. Wala raman. Diri nara yun sa diha. Diri ra siya. Ikatong una diri gi ko ani nahilot ko diri gi apil na ni diri. Naisa ni nako. Pero mo lagi nabalik. May yun na. Na-interesar mo sa Facebook. Okay, kung asa tong daghang mo ingon nga nindot dito adto kita. Nakakuan mabukog para sa mabukog daw bukog ba. Ang ako nakuha niya is more naipit ginang ugat. Kabalo juga mo kuan sa ugat kay Pero wala mo x-ray dala. Wala. Okay ra kay ang extra daw? Normal. Normal. Pero na gibate. Ah. Pero sa mga doktor. Okay ra kayo. Dok, normal sa doktor na gibate. Ang sa mga gata pero liver. Mga pinreliver. Ano? Tagan ka na? Ato ng tugtong nga kuan. Gi-rescue din mi kay namo ko ni congressman. Dali ra kayo. Extra. Tanan. Dok. Okay man daw, wala man wala na disalign akong buko, wala daw. Kita mo ko wala.
Numero ko lagi na ugat na kuan. Sige, sige. Asa kayong balay ni Masar? Ang kuron sa Magsaysay Street. Street. So ayan guys, pero ang uban ng mga part wala na, way sakit, karera jud. Sige, sige. So ayan guys, shout out sa taga Magsaysay Street, Digo City ha. Nasa siyempre atong tabangan, no, nadungog naman ninyo iyang gusto mo niya. Sunod adlaw na sa YouTube pre ano. Nakara? Kung makalugar na tanaw sir, na YouTube channel. Eric Kilot lang. Ito nakita ninyo Facebook to. Dimension ako ka. Ganay nag-mention. Ang dagang ko nito. Dagang mo kuan ko nang mangita sa Facebook kasi mga ana ba. Dagang gud, dagang kay mga kuan. Dagang kay mga girekomenda na ra gud. Ana lang ko sa moyonan ra po. Oh, yun man gyud pod. Nato makuan. Ilang. Sana nasa sa retribangan nato nga mamayo iyang ginapamati no. Naop na. Ikaupat na daw ko nga mohilot. So, tabangan ako si sir. Siyempre, ano pa na sa pag-ampo sa Ginoo. Tama. No? No. Siyempre, sa tangang mo doon older manikamot ang mamaayo mo. No, kutob sa tamahimo, no? Kaya natin yung pamati. Ano lang gusto tayo. So, ano lang, no, shout out sa mga viewers lagi na yun sa karoon ng kapitan na video. Kung may ligong ka traditional Filipino hilo, please subscribe. Click lang bell button, comment, like, and share. No? So, comment lang mo kasi namin mga pangutan. Yung ganun mo friend ako Facebook, Eric Kilot ang traditional. Shout out po sa mga nag-comment sa kuha, subscriber na ko 2,600 plus. Shout out po sa mga Facebook friends na ko. Shout out sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines. Siyempre, number 1 Pilipinas. Maraming salamat. Kung sa lahat po ng mga OFW. So, I love you guys. So, mag-ilot na ko po. Shout out po sa Magsaysay Street Digos City. I love you. Anissa, ano lang bukas tayo. Kana okay ka na sir? Okay. Wala sa video dito. Wala pa. Watong wakas ka dito trip mo na ko kay. Basta ako. Right on you. Gobelay mo ba? Siko na? Okay, nahayo na. Sige na pare na siya. Pero lang. Up. What's right on you? You. What's right for you? Pangalan lang. Pilipin. Pilipin Junior na.
magod, kabalo ko magbakit sa mga. Sugod. What's right for you? Welcome to my world. Wow. Kamay. Nakabasa kagapon gabi ikaw? Mas apa po nas ligo asay mana. Apat yun. Hmm. Pero karong mga pinakaadlaw ni undang ko. Ano man? Kumurog. Tugnawan ko. Undangon ni mo na sir, kaya magpasa ang labinag kung gabi kulit mo sa palay. Oo. Undangon na to na tanan mong pamilya at yung undang ka anak. Tawag ka na niya, pas mo sa kusog ha? Nakagutang sa diling, pag sa balay, di kita pwede. May masa, apa po nas ligo. E pas mo sa kusog na. Ang inding ana, dili ngong nang hadlog ko, dili ang inding ana mo nang hinungdan, nganong may mga paralyzed, walay kusog. Ha? Dili na sa stroke, kundi paralyzed. Paralyzed, pay-pay, ha? Sa kanang usa, grabe tikid aga gabi. May nahin ka nagundang mentras sa'yo pa. Kaya maningil ko na siya. Recorded na siya. Pati naghanan na nanagan na to. Inahalos man niya dire, manawag na. Ni ako kung ano man. Wako'y kusog. Wala, man na. Ore, ore. Ore, ore. Ore, ore. Ore, ore. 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 Aray! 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 Teka man. Basta rumayo. Ay, Pwede ba itong sitikon? Pagkaro ba itong muli rin? Eh, sana tuklok walay sakit niya, walay klaro pa dahil. Kamay lang, kamay. Up! Yan.
tanan. Hindi kayo may kuman. Labing panoter na. Pas mo gini sa tayo ra kay na panahon. Mas kuya sa pas mo. Oh. Kaya managan rin mo, wheelchair, gusto mo na. Lagi gusto. Ito may kuwanan na sir kana. Patiyo na to ang pas mo. Una na sintomas ana niya. Nguy-poy, ngalay, banhot, wala siya mga sign, mga padulong na jud. Pagkahurot ana, wala na. Next, last, Ano kusog? susod na. Kaya pagka, ngalay mo kaayo. Uy, ngulngul man, banhot. Ikaw pa, ana, wala na kusog. Pero yun, no, dugay pa. Di pa karon. May masayo na pa madugay. Ano mang nauna siya? Tungkol kay pag-uli na to kay ugaw, abong, pag-uli. Masa, habat, munas, ligo. No? Mao jud. Katulog di ka. Correct. Pero ang ending nga na, huwag rin ko ma'am, kapag kanan na yung problema na ito yung ganyan. Mao ba? Huwag tambal sa ospital na, kasi nakadungog ko rin sa wari. Tapos sila panambal, pero di na, reliever lang. Hindi kayo pangalan mo. Panuhot man. Aw kusog. Kana? Pas mo sa Pas mo sa kusog. kusog. Pero sir, ang gamay. So, kulang ko dito. Buwan na ba na? Grabe ang gantusan eh. Bago ka kayo mo kabalo. Pero pala Wala ka ba? Sa'yo pa na. Ay, ito na. Bago ko mag-tigos, mga 2 years pa mi ba? Bago lang po niya nilot. 2019. Kaya nga may kabalog. Yan na magoy nag-post nga manghilot. Yeah. Na-mention lagi ka. Kumahal na daw sa Rabina Street mahal. Jadi amang mitig palit protas anan kuan bahay we. Yeah. Okay na lang mo na naman. Oh, mutong diha mi nangutana. Yeah. Nagdiri lagi daw sa mga. Nabog ko na istorya. Si Eric. Nahilot sa pagkana mo. Basi. Pag ako mahilot, dili na ko focus sa isa ka problema. Apilo na ko itong padulungan nga sakit. General ko gano'n siya. Kaya dili yung gusto nga mo, sige anin dili ka nanapod. Apilo na padulong pa. Putol ka na, saan, ha? Sabi na gano'n si Pasmo. Ipakita ng Pasmo ba?
House boy. Undang na tagbasa sir ha? Hindi boleh. Di pa na siya pwede kaligo, master, no? Karon ang gugma, wala ligo. Kaya karong adlaw, di siya pwede magbasa. Karon ang gugma, wala ligo ha? Ay! Inom ba ka sir? Ha? Inom ka? Dili. Dili ka may inom? Drinks ra. Sauna. Sauna. Wala po. Very good, kaya wala. Ha? Na-explain ko sa imo ha, kaya karon pamanta ka na hilot no? Kani dire, dili na na-explanation nga para sa imo ha, hindi para sa tuwatanan. Kani dire mo ni balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar ha? Uric acid, sugar, ilado kay nando ha? Ano yung kapangalanan na ha? So kani uric acid, na dire ang sigarilyo binom, ha? Nya kani si sugar, soft drink, kape, juice. Na dire ha, anan artificial flavor lang dire ha. Kung asang kusog na to diha mo to makitahan na to ha. Pre. Di na to ni bungkagon madugay mo putang panahon madungog na to. Lubukat lagi tiil. Dili na sa bukat kung dili wala na gito kusog. Aray! Di ba nanay tayo madungog no? Ito dugay pa noon. Yo si kuan do babukat yung tiil. Sige to ano. Nakasagaran na nakuha dyan. Ano, nakapasa, magel. Kung ano nga hubag ng TL, sir, mo hilot po ka. Oo, mo yun. Kung anong iubag ng sakit, ang dugo wala na madagan. Dili na as kidney, ha? Punta ka masarap. Stroke, mild stroke, nakita niyo ito kung gipos. Malalagyan ako list na tanan. Ahaman na ito makita. Ang, Imuhang kuhan. ka nang gipos ako, search naman sa Facebook, Eric Hilot ang traditional. Okay. Muna pinakamin ako. Ito na naman, sa cellphone. O dito tanan. I-follow siya, sir. Pare! Punta ka masarap. Kaya para malayas na yung pas mo. Ating klaro, ha? Sa una mo, good bata ba busado kay ko? Muduha ko sa panda o kalima sa basketball, ligo. Pare! Aray! Pirik manghihilot, dili ni ikaw, sir. Ako gyapon na bro, atong traditional pagkita. Traditional. Very hilot ang traditional. Yes, Jesus Christ ang pa. Ana. Jesus Christ. Dili. Ayaw na katong isa pag yan. Katong Jesus Christ. Pare! Kani siya sir, osteoarthritis niya. Kini. Kana. Sakit ay! Kani siya sir, ay kumpiyansa, hindi na ko nabiyan niya. Lusay niya. Ang ito. Muni hinungdan ko, manong na tao na magsukutong ko, buwang ito sa may stroke. Muni sa hinungdan kami, budak ko ni sa maipit. Natawagan niya, osteoarthritis. Okay. No? Okay. Pag muna ko ni sa hinungdan na ito, maipit. Kakit lagi diri. So yun ay Hilot nagkakaw, po ka, Kuan. itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, kasayan, limango, balot. Ha? Aray! Baka balot, dili. Kaon kaya. Aray! Ano ang gawin mo sa inyo mga gibungkag ko ni tanan?
Wala kay ko focus na ko ni tanan jud. Kanang wala po gibati, pwede ra po ka mangilot. Oo. Namo ko tatanan gibati. Bisang wala Wala pa. pa pahilot sunod. Ang atong himo gi-advance na to. Kasi sa suko ba yun? Nagdagdag po mo sa suko. Huwag ka matinigil sa sukong ulo. Rank 3 na good ko sa isa. Na-explain na ko, kaya parang nga kung gusto mo. 11. Masayod, good, no? Pili ka hilotong na taga. Taga ko tayo kay kuwan. Masa makalihay ka. Okay. Nagtalo na po. Tama. YouTube, ma'am. I-share man, i-share. YouTube. Eric Hilot. Nasa YouTube. Subscribe. Ngayon lang, madungag isa dito sa YouTube. Eric Hilot ra po. Eric Hilot lang. Pag kada-upload na ko, makabantay kang ano. Huwag mo na. Nag-upload na ko siya. Oh. Pila na yung followers niya sa YouTube? Hagamay pa siya. Pila? 2,600. Ay, dapat na ba yun? Bita-bita na dyan. Okay, kung mag-chunk up yung video mo. YouTube. Eric Hilot lang. Buwa pa dyan rin skin, di mo tulog. Kana o, taga-maa na. Tagasa? Maa. Davao, Jinsan, abot rin. Ang pinakalayo niyan, hindi rin magtungod lang si Pasmo sa Kusog, di ka Japan. Pilipino disindag. Oh, ba? Muna sa Kusog, ang culture. Eric Hilot. Hilot ra sa Eric Hilot YouTube. lang. Kita naman, Eric Hilot. Akin ni 2.64k. Oo, 2.62. Alright. Subscriber. Tagamay. Kani ako sa... Ako, mahal, 1K kung ito ka Pino. 1.2 siguro to. Nasa YouTube daw, sir. Dugay mo kaya ito na po natong YouTube, no? Kung ako mapansin ko. Ako busy, ba? Iwa ka man nag-update ang buwan. Aray. Yawan mo, tag mo mga ito eh. Iking ang pumunta dali. Ay! Masakit hinuton kung naigo na dito sa Pasmo. Kung abot sa finishing line. Pero paralyzed na na. Abot naman sa finishing line. So wala na. Pilde na ato ang usog. Aray, Bantag yun, banta. Woo! Ijin! Aray! Nakita ko eh. Luwa na na ba? Nani, ini? Aray. Kaysa itong may sakit, ni Wapoy. Klaro. Ano sa balik-balik? Nanuhay tulog eh. Mas kami sa renta may. Yeah, okay na. Playing wordscapes just 10 minutes a day sharpens your mind. Minum sa tag topic kay And as you get overhead older, niya. it's important to keep your brain healthy. A few rounds of this game allows your 4 years na kanin, sir? 4 years? Yeah. 4 years. Pero sa Digos, nagsugod ko 2019. Pero naghilot ko to dili dire sa Riyadh. Papauli lang ko misis. Oo ba? Kaya para daw ang mahilot daw, puro na Pinoy. Dito halo man. Dire. Pero dapat Ano siya just daghan dito. na bugog na tabangan makalakaw. Wala di lang mabalaan, sila na lay bala ang istorya no. Ana mo dito. Mas ulo. Ano, mga bakon, mga mayuma, idnisto. Bukan na. Bukat ka na no? Kuan ba kanang takabalwag pa kuan si congressman magpahilot. Oo. Tagpila po din mong kuan. Jimon, kinuha Di patuon ka sa ilaha. Pindi mo sa layo mo mo, di magkasulina mo gud. Oras
Aurora Street muna. Ada sa Estrada 3rd. Aurora 3rd. Oh, Aurora 3rd. Ang lahat. Dili. Kitang kung di man si... Diyan transit. Ah, sus, dugay na yun ang gusto magpahilot sa kuha. Dayon. Buhi pa si Principal Napol. Ana na sila. Pahisguti, di ba, sir? Wala di mo nagto. Dili kay, sige, approach to si Sir Manapol. Buhi pa ba? Ako may nagminti na to, sir. Oh. Sir, ganun nga bawal. Kung minaw to, sir. Sir, tagilid na kay ka. Unda nga tanan, bawal. Kaya kanilagay natin mga... I-approach na niya si President Francis, sir. Kisting eh. Hindi siya mapahilot ni mo si Ano Juan. ba siya ni Mr. John God? Isgote, sir, di ba? Na, kato bitong irit hilot ni rekomenda sa imo ni Manapol. Manapol. Oh, Sir Manapol. Anak mo nila, pare mga na. Sige, isakit. Likod eh. Anton, na busy na lang. Yan, wala na. Oh, kaya magpaadto ka na siya manghihilot sa ilang balay. Ay isgote na, kato daw ang girekomenda ni Kuan bitaw. Ni Kuan, sir, ni Sir Manapol. Eric Hilot, wala na. Ako timinti na to. Dahil lang, di lang sa mga undangin inom dito. So, undangin siya. May pahag si Yan pa yato, sir. Wala may mga singer dire. Wala. Ha? Wala. Walang pulis na lagi. Wala naman. Bago. Ano good? Kanang naami kanang pa contest kada Domingo. Oh, tapos. Tapos pero karong July 30 na ang ABS-CBN tawag ng pangalan. Kami mag-host diri sa mga kanta ba? Audition. Audition. Oh, July 30. mulai captain. Nakatok ng kuhan, pulis. Gani. Tawag na tanghalan ko na. Ano ba? Oh. Katong na, primero ang niya Pilipinas Got Talent. Ano? Pilot siya. Pilpot. Ano na kung Kasi, kanino mo kanta mo na pero ang lamang anin niya beatbox mo siya. Ah, Pangga talent ba? mukhang ito nagpulito ni Jigo. Wa man practice na dili ko. ay, Karin kuya na paggabi. Ay post lang ma'am, tag sa ko daghang mo kay ilap. Singer ko dis na po din siya. Kailangan mi kuan kanang nagpa-contest magud pud mi og kanta-kanta kada Domingo Sa. sa Strong Radio. Ah, Kami may organizer. Ano ba dapit? Sa kuan ma'am sa UM Dapit. yun. Dapit sa Shipyard, Tabor. Tabor Street. Ah, katong nating number. Oo, Ah. doon. Ah, Kang kuan Sir Ay. Dexter Pagalis ba? Pagalis. To Ang retired nag-billiard police. diya, bilaran. Pero yung station, mag-yun extension. Kasi nagkanta pa lang. Hindi mo na ko to. Pero ang ABS, sa 13 na sila diri. Ang makuha diri, ikuha na po nila, yung audition, kumbaga, last audition si Jensen. Makapasar sila sa Jensen, Manila. Easy. Okay, sa nagtrabaho. No, na eskwela pa man. Yung 1 to 4 ang audition lang. Jensen, magtato niya, nanawag man ganina na og kuan daw mi diri. Agis la. Ah, Tigos. Detalin bang tutulong sa dinsan? Pilipinas Got Talent no, Jinsan. Giyes gyapon siya. Jensen lagi tato, 14-15 sila sa Jensen. Nya kay tawag ganina kay diri man ang dahon daw diri 13. Kay Jensen ang tatunang budad doon ang mga singer.
Pilot na ko si sir, nag-video naman, kato ka sa manapod, Oh, katong wala. nag-video ko ni sir. Oy, shout out, Eric Hilot, si sir manapod. Sa mga kailan ako, anak, Eric Hilot, wala ka nang hanapin pa. Bibig kita sa Kay kuwan. kuan, magsige na siya pahilot. Ano naman doon kayo tayo mutaon ba? Kaya po po. Sa'yo baliton man? Busy. Luto na kanya. Ang loko yun. So, Aray. oh, Hindi ba palami-lami niya kalit. ha? Lami kalit sa ako sa iba di ba mo ah. Uy, pala dito si sir, ano sa tanawa ha? Manawag din, nanay number na sa kuha. Nagana ng number. Kuha ng pare. Ipag-introduce ko sa mga pare. Hiligom o hilot. Ano? Ipuros kami sa kita-likod. Ito, nabisi na Idaran lang. na ba? Idaran. Kay mo kuan si kuan mahal no si Kong. Standby siya dire or balik na yung Manila na siya. Sunday. Sa kabulan. Sino ba? Sigura. Wala ka naman ang service. Nagsingin ko ma, kuan, ma-recommend ako niya sa Salamat. yan ko kong friend dito sa ang Tagalabon dito ko. Padigay na niya, ako tigilot. Davao del Sur. Signator na po, dagan sa kuha. Mga padigay niya, Ah, Joseph. katong yung kuha sa Caldas, padigay niya. Nawag na sa kuha. Kaul Caldas. Ano na ko naman, nalawag din. May bakante niya, sakit ng likod. Aray. Di kami di may kabalo magdadi ay kuan habol. Oo, kay kuha mo sa mga nagnapin. Gani man may kabalo nga ani yung dai paghilot abi mo pareha ng uban nga Kuha lang. kamot. Ako, general yun na permanente kay gusto na to, gamayon tanang dokuman. Duwi ay Magawa. damay na. Gamayon ko to, padulungay pa. Para di siya kadasma. Tama. Haguan dito ako, net. Wala ko number mama kay pero Mo ni mo number sa gawas. o kanang 105 kay para booking mo ko na buinas kinuron ba. Bay jogi mo manay men. Naluag ya, ala na pa ko la city kat. No ba? Oh, hilot ko ba. Tumani dire dili. O ko nito rin. Agunoy. Amo ba? Oo. Gani pag ani na mo ulay matambok. Ayan tayo. Ayan na lang. Ayang pa rin eh. O na pa hayang kung mapagod mo pag di balihon. Ang hayang may lami na hilot. Mo ba? Kay sa likod. Aray. Ang hayang may lami. Apa ng brake pwersa nga Aray, tara sa alin na yan. kunat-kunat tigaron. Aray. Ayun, ayun na sir. At kala na po sir. Ayun naman yun. Matanggal ito. Pero ito na. Asa? Kaya kanya sin. Sing. Oo. Tanggal sa tungat ito.
pinapatanggal na ko kay kapila ko masangit kinakanan ako kay sama din kahit mga kanto ano sana ka mat Ngayon lang ha. ngayon gawin si Kuan po tsuki po na ko na Kuan ni gobernador si Pisa ko tamang ano na sa Estrada 6 ano na ay nabara nga ito black eyelash na ito ito kung nakatag sa tuba yuda Ang sikuan. nang gamay agad Gandali mo na sa una. agad tagadali na sunuan Ay, Son Juan din ito eh. Dili na ni siya applyer ay no? Atong applya dito magbikan sa Baliti pa sa motor. Muna to applyer. Baliti ta dire may first ground. Aray. Kamay. Bati ko sa tungawan eh. Ay lang yung pangutot sa racket plus 100 yung pangutot. Wala na kumatao ng taripa. Ang masamot mo kabati at tunglaw. Tagamay. Magkagising ko ka tagapin ro. Tagamay. Bakit para maulian? Naipit yun siya sir. Tulugan mo. Kung gano. Ano sa sir? Tulugan. Natulugan din siya. Ang kumita minahin mo ano eh. Sige rin ko half plus mo ka gabi. Kung mga plus ka ni gabi eh. Pagkaw maayo galiko. Makalimutan mo siya. Samot din na siya. Eh, ngunun kayo. Sige. Isang likod lang kung mga tang sakit ng likod. Last ito din. Naplasahan na, huwag maayo ka likod. Kagitabangan ni mong lawas nga, mapanita ka. Pati nga lang kung maayo, balik na po. Sige nga nag-plus. Hindi man maayo. Kung maplasan, kana kayo, ma-okay. Pag nga na po, makuha ng to, pag mapikil, sakit na po kayo. Pero hindi ka mga plus, maligo ka pa. Pwede. Ako mga plus. Kung napaplas ka, kana ko, tunugan na yung Sulti ko nga mali, dahil ano man. Kahit yung sakit mo. Pero kasi mo, ang labaw siya mo pas mo. Pas mo sa power kayo na. Maayong gabi, madam. Gabi. Luwag ka po. Aray. Luwas ko na ako eh. Ano rin man? Na medyo bili na sa inyo, wala.
katapatuloy. Pag-ingon ni mga Karang kapag Jamelina tuloy na nindot lang. kita siya. At sugot pila. Sunod dagang Jamelina diya sa may atmang sa Kagas. Pakyo Gym. Pakyo Gym dito Riso. Pakyo Gym atmang ana dahil gipamutol nga kahoy Jamelina na. Ay dagang dito ako na ito. Sa dahon ang Kung daw, kung ayaw lang po. dayon. Kulba ko guys. Ang kwarta po Dahon na. lang niya. Kung dahon, balion na itong tubo niya. Kulba, butang dire, tulo ko po. Ah, dili na habo. Sana. Ako anak. Alubo, init dili. Wala. Wala na yan. Butan mo ng tulo ko buo. Gusto ko tulo or 5. Man, pagbutan mo, 30 minutes lang. Ilisip ako. Tamahan. Salamat. Hindi ko maghilot ani. Hindi naman yung malkalak sa para butis ka. Isa lang. Ano ba? Hapon. Medyo aray ah. Aray ah. Ha? Murag maka-plastic ko ni ko nang ron. Masakit sa baga. Ha? Ano siya? Masakit sa baga aray. Sakit sa? Masakit ya aray. Sakit din rin sa baga. Ah. Itoy. Sige siya pwede. Aray. Ah. Ah. Oh. Ah. Aray. Ah. Aray. Ah. Ah. Unsa ba siya anak? Sakit na kaya lawas.